National Bureau of Investigation NBI-7 mopahigayon og parallel investigation sa kamatayon ni Ronel Baguio ang tinunan sa usa ka universidad sa Dakbayan, Sugbo. Gituhoan nga nabiktima siya sa hazing nga mao hinungdan sa kamatayon nini. Ato sa phone interview ni Attorney Renan Agustos Oliva, ang Regional Director sa NBI Central Visayas Office Region 7 nga karong hapon lang sila nakadawat og request gikan sa Public Attorney's Office kun pao ilang giawhag ang NBI nga mopahigayon og pakisusi sa hinungdan sa kamatayon sa naaswing tinunan. Subay sa nini, gipadayag ni Oliva nga sugdan dayon nila ang investigasyon din suhiron ang tanang anggulo og sirkumstansya. Base sa press con gipatawag sa PAO, kauban ang inahan sa biktima gitug-an nini nga namatay ang anak ni atong Disyembre sa niaging tuig tungod matod pa sa initiation rites sa usa ka fraternity. Nasayran nga na-report ng kinis kapulisan ug napaubos na usab sa autopsy sa PNP Crime Laboratory. Apan wa pa mohatag og impormasyon ang Cebu City Police Office ug ang PRO7 mahitungod niini. Ako karon kato ning request sa karon pa gyud mo pag napagin sa kolomisa. So from Pao, Manila. Dili pa Cebu para parallel investigation. Joint and parallel investigation. Mo coordinate ni sa PAO, mo coordinate ni sa Bambaling Police Station. Ang UCMETC ni kundinar sa nahitabong hazing. Gibutyag sa universidad nga wa sila masayod sa maong panghitabo. Gitatausab nila nga ang insidente sa hazing wa mahitabo sud sa tunghan. Humanasayran ang insidente nakikalayon usab sila sa kapulisan alang sa paghimo og kaugalingong investigasyon. Ang universidad pag-ulang nakadawat og request gikan sa Public Attorney's Office alang sa pagsuta sa hinungdan sa kamatayon ni Ronel Baguio.